Ani na pud kita no, maglimpyo sa ato ang aquarium kay pwede nang puno na gini siya og mga duckweed. So kita niyo dire daghan na jud kay duckweed, wala na yung makita nga isda kay tungod napuno nag duckweed. Kasuway na ba mo ani nga situation sa inyo ang tank. So ako ipakita ninyo ron kung giunsa nako. Welcome back day mga guys. Taod na sa tawala day naka-video kay tungod medyo na busy ko, pero pakita ni nako niyo guys kung saan ni nako paglimpyo kani siya nga tank. Wala din siya isda, puro sa mga shrimp na diri. Pero yeah, medyo challenging lang siya limpyohan kay hadlo ko makuha ang mga gagmay nga shrimp. So makita niyo diri na yung mga gagmay nga shrimp. So first na kong buhatan kay ako i-prepare ang betta tank diri nga nay tubig gamay, and ako sa limpyuhan para maklaro na to ibutang na ko sa duckweed. Then para sa first na kong buhaton ako i-try nga ipanghuaon sila gamiton ang kaning plastic na kutsara. Ako ni siya gingani kay para makita gyud nako tagsa-tagsa kung unsa nay nakuha nako. So through ani may nahinay na ako siya kuha, though mataad-taoran juga ani. So pag base ako ang paglimpyo ani nga tank, murag ni take og 1 hour muto magdili. Ginahinayan dyan na lang ako kay basin yung makuha ang gagmay nga shrimp. So sa video karon ako lang ni siya gipaspas kay para dili sad mo maboard, di mo makatog. So mura ni akong tips na ako ang gitry para malimpyo gid ang duckweed. Yeah, next ako siya kuhaon. After na ko na-check ang betta tank no kung naabay nagasagol nga shrimp, ako na siya limpyohan na sad para another round na sa manglimpyo. Alright. Ay sa, mag-change music sa tabi. So ako ipakita ninyo no ang gamayng updates. So nalimpyo na niyo siya gamay, pero kulang pagid gihapon. Pero at least nahinay-nahin na to kuha ang mga duckweed. Then diri dapita no kay ako na lang i-fast forward ang video kay tapol na ko og edit. Nani? Update na pud kita no na kita na niyo na gamay-gamay na lang gid habilin ko gini siya gihinay-hinayan kay para dili jud ako ma-accident og kuha ang mga shrimp. Gamay na lang biya ni sila. So maor to. Sunod sa natong gamiton no kay kaning sa kitawagan niya. Basta kani siya kay tryan nato ning method if mo work. Let's see. So ako ra gibuhat diri no kay ako gisuyop ang mga duckweed ani. Hinay-hinay gyapon kay basig masuyop pud apil ang mga shrimplet. Nya ako ra gikuan sa net. Paggawa sa net. Pero I think lisod siya. Kay usa ra ka dahon ako makuha. So yup. Nope. Next kay diretso na lang gyud nato gamit ang mga shrimp net. If ma-work gini siya, I think working ni siya good, effective ni siya if
nang confident ka nga walay makuha nga shrimp, dili ka mo care nga walay shrimp sa imong tank, pwede ra gid inganion actually. Mas dali siya. And mo take ra siguro ka less than a minute para makuha ni tanan. Pero sa case nako murag alanganin man mag diretso ko gingani. I think mahurot akong mga shrimplet ani. Then balik sa punta sa tinidor no kay murag wala man to more kayo. Kay I think gamay na lang nabilin pero lisod to kuha o nakato kong gigamit. So balik na punta sa tinidor. So, ang last kong gigamit no kay kaning tweezer. Curve ni siya nga tweezer. So, I think mas dali ra. Pang finalize na lang gini siya. Pero, mo gyapon dugay gyapon ni siya. And makita niyo sa video nga ako ra ni fast forward kay kita pulan sa kog edit. Pero, kanita na oras, mga 1 hour siguro gini na ako gihimo. Agi buhat. So, I think dili siya maayo. Pero overall, ganahan lang kag inay-hinay. Like, sure ka nga, dili makuha ang mga shrimps or mga fry. Kaninang gamiton. Ay, wait. Kinumdum ko. Ako pa din nagilimpyuhan. Para lang skilled. Alright. Alright, so hapit na tamaman no. Ako na ipakita ninyo kung unsa nay output ani. Right.